Ako si Gemma, ginaingon, kundi malason ka og gugma, bisan asa ka papunta, mao gyud mahitabo nga mapakyas ka sa gugma. Mao kini nahitabo sa kinabuhi nga di nako mahimong may kalimtan. Unsa? Babdos ka. Unya nilikay na ni Musdado. Uma, ako po siya giadto sa ila ron pero ingon siya nga dili ko na siya manubag ini akong gisapak. Kay wa ko na siya gusto na ako. Ay hanggaw kang dako. Wa man dai gusto nimo tong tawhana nganong nibila ka mang tuntuha ka. Ang pagpanguyab niya nako be, miingon man siya nahigugma siya nako. Hindi naman siya misulti nga wa siya gusto nako dihang nahilabtan ako niya. Atong unang higayong nahilabtan ka. Misulti siya gawa sa gusto nimo. Ngano nagpausab ka magpahilabot niya aber? Ay, nagtuo man kung maigugma ra siya nako. Pero naabtan na lang nga namabdos ko. Ah, mukihatay ni iya paglikay nimo. Mukihata. Unsa may ato ikaso ipasaka niya, ma? Ang nalang, oy. Nawato na lang nako nga mahimo kong inahan apan dili asawa. Ah! Karon nga nanganak ka na. Ayaw gyud ipaila sa amahan kining iyang anak ha. Kay wag gyud siya gihatag bisag piso sa nagastos imong pagpanganak. Oh, ma. Makahimo mo po dali ko buhi sa kong anak. May trabaho ba ya? Oh. Hangyo ko lang nimo. Sa sunod higayon, kung magbaton kag hinigugma, pili asad intawon ang laking nahigugma nimong tinuoray oy. Basig madahan na po kas atik ron ha. Kadaghan rabaros mga lalaki nga kusog kay muatik og babae aron lang iyang matilawan. Ug mao nay nahitabo nimo ron, tan-awa ka. Oh, ma. Di na gyud ko magpatakag sugot og lalaki. Pilion na gyud nako ang lalaki nga mga sawa gyud nako. Nganong di ka, ha? Balik sa imong agi. Layas! Ah, na, ay lang ko palayas ay. Ha? Ah, ako man eh, nga. Ikay akong tuyo, wa man. Dahibaw bitaw ko nga dili ako'y tuyo mo. Si Jima ang tuyo mo. Unsa man ha? Gusto kag buhilabot og balik sa akong anak? Unya kon mamabdos pag-usab likaya na sa dimo? Ah, labaw na ni Gina akong tuyo taon din eh. Jima na lang, sos. Wala ko'y plano to may labot sa anang bayhana tao usab tao kay dako kay baba. Bagka kag naw. Nagyan ang bata. Ang akong gusto na kanang ang akong tuyo ba ang akuan. Unsa? Ah, Sa tuyo kuan. mo? Ah, ako man ang anak ang bata, di ba? Unya dili man ko musugot kumutan-aw kas bata. Unsaon man nato ini ron ha? Unsaon man? Oh, nakunso. Doon ako, doon na may nagsul... Ay, anak, Ah, day, kaysa, day, na may nagsulti na ako, day, nga, ang bata, liwat kay na ako, day. Ay. Xerox copy kay na ako, kuno, ang Dili. kape, day. Dili, wa kay anak. Oy, Layas. day, Gina. Aw, Juma, day. Kung dili ka gusto nga ipapulis na ka. Day, nawa ko sa bata, day, tanawa ko sa tong anak, day, Juma, day. Di, sweldo na ko, palitan ako siya glampin, chupon. Aba eh, lakaw na pauli na dito sa inyo. Inoon. Ah, Ha? Tuusad ka da. Ha? Da ko anak. Dili na ko madani mo. Busa layas. Kay magkuha ko og pinuti. Kung dili ka mo layas, tagod-taguron ta kang animala ka. Bida, ano ay si Batoy? Muadto kag syudad. Uma, ang among amo doon ay gipatukod nga dakong tindahan sa syudad. O ato kuno ko niya ibalhin og bantay dito isip tindera. Aw, ikaw good. Imong amo mangkahay ni hangyo nimo. Uma, ug mas dako kog sweldo dito. Og ang bata ma ba? Ako lang sa siyang ibili nimo ha. Mag-ulian ang kumatag Sabado sa gabi idinis ato. Musugot ko. Pero paminaw, di na gyud ko musugot ka manguyab ka ditong lalaki nga di ka sigurado kung nakagusto ba nimo ha? Di na ko musugot ka magsabak kas ikaduhang higayon nga way amahan ang bata. Kasabot ka? Ma, Mahitabo pa gani, Jima. Nga mapaangkan ka, ah, malintian ka gyud nako. ma, dili na ka na mahitabo. Kana ang ipanumpa ko nimo dinis, dinis imong atubangan. Kanus amang ka mo atong syudad. Sa sunod adlaw, Og ato ko istar sa bahay sa igagaw sa kauban akong tindera. Hapon pa tang moabot sa syudad, Lynn? O, day, Juma. Udto na ba ta nakasakay og bus baya? Ug pa na ta mo duty sa bagong tindahan ni ma'am ug sir. Ala, uy. Sure ka nga, okay ra si mo igagaw nga ato sad ko istar niya. Okay ra kay tos agaw na ko oy. Dako man ang ilang bahay unya usaray ilang anak. Sabi lang tay, kung makakita na niya ko kamay nga kwarto nga akong kaabangan, mga bangon niya ko, uy. Or, di ba, anak na lang niya ako mapahinungod sa mga igagaw, uy, sa akong pag-star sa ila. Ay okay ra gyud kay nas agaw nako Jonas ay ay pag kuno nag-abang oy kay di gyud na siya modawat og abang. Ay, ay di lagi kumudawat na ng imong ihatag mo, day, Jima. Ay dawatan na lang nagaw Jonas oy. 500 pahinungod sa iyang pag-istar sa inyo. Bitaw, kay malibre sabi ako sahay din hiskaon. Pana, para puno lang ko sa tubig o kuryente. Ay, okay lagi. Dako man sa nang among bahay. Salamat kay Jonas, ha. Salamat, good in town sa imong kaayo. Why sa pa yan? Akini, day, Jima. Ang akong amigo ba, si Hildo, nagagusto kuno siya nimo. Ha? Busugot ba kuno ka nga mamisita siya nimo karong Domingo? Okay Ha? ka? Si Heldo? Nakagusto siya nako? Aguroy, murag nag-abot gyud ang duha ninyo kapag bati day. Kay niingon ka man sa nakagusto kang Hildo, di ba? Mm, oo, ganahan sab ko niya, pero... Da, basig iya ra sa kong binuangan, uy. Uy, unsa? Unya, unsa man eh, ako lang siyang balibaran. Ako ingnon nga, dili ka mosugot nga mamisita sa nimo. Ay, ayaw lang, uy. Papamisitahan siya, Jonas. O, so taon ako, kung tinuod ba gyud siya nga nakagusto nako. Salamat ha. Dagan ko kayong salamat nga gisugot din ko nimo, Jima. Kay nasuta man ako, nga nakagusto gyud ka nako. Ug may pagtan-aw sab ko nimo. Pero, Hildo, may isulti ko nimo. Unsa man na? Usa ka higayon, ana. Nabiktima na ko og panumpa sa usa ka lalaki. Gani, nahimo kong inahan apan dili asawa. Oh. Gawas nga dili na ko virgin. Hildo may anak na ko. O ako rin gibilin sa akong inahan. Wa na'y problema dayoy. Okay ra gyud kay nga may anak na ka. Okay ra gyud ko, day Jima. Niyata mo hunong ining motel? Oh. Nalingaw naman tagsuod sa mall mo nga ani na sa tas motel. Magtagay ta sa duha nato kagugma, Jima. Pero, Hildo, kuan. Eh, Hildo. Okay ra lagi ko nga may anak na ka. Wa na'y problema nako kung di na ka virgin, ha? Taxi driver. Diara nga mong plate yo. Salamat. Tana, day Jima, manaog na tayo ng taxi. Tana day. Oh, siya. Di yun man na. Di mo Kulo na. ra kay kutob. Oh. Oh. Ay, kalapit ka. Kadit lang. Kadit na. Ay, Basta na. ibot. Di na mukha ni mo makaya. Ari diri ay, way imtan na eh. Kini diri. Ay, aray. Kini huot-huot. Ildo, Ildo. Ah. Way imtan na ini diri. Ah, ay, sakit lang. Ah, ah, sige pa. Ah, Hildo. Ah. Paspas. Ikaw, Mabdos? Oh, Hildo. Oh, Basta kinahanglan nga imo kong pakaslan. Jima, gikasubo na ako ha. Kaya ang tinuod, wa gid ko'y gusto nimo. Igo ra ta ka nga gitilawan samtang wa pang akong uyab. What's Mao ni tinuod. Love kay nako akong uyab. Karon nga nabalik na siya. Magpakasal naming duha. Pasensya na. ha. Siya ang akong pakaslan, ug dili ikaw. Hildo? Ginoo ko. Dili day tinuod nga nahigugman ako si Hildo. Igo ra day ko niyang gihimong tambal sa kahidlaw samtang wa pa ang iyang uyab. Nailad na sab kog laki. Nanganak na sad ko nga way bana. Paita gyud uy. Pait gyud kay nga akong gidangatan. Sardina style. Daghang salamat. Sardinas, sardinas lang. Daghang salamat sa pagtan-aw ug paminaw.